Ako ang mga kumpare, ako ang giturong pansiran, pero kini dili gini bastos. Kini tinuod gining istorya, dili ni bastos. So ang pagtuon ni bastos. Larga, guys. Tulo pa ning mga. Hoy! Ay mo sig tulog. Na ako istorya sa inyo ha. Na ako isang sig sinambok po. Na ako istorya sa inyo ha. Kibutar ako eh. Usa pa dito. Paminaw, paminaw mo, paminaw mo. Ayaw mo siya katulog. Pangwala niyo katulog ron. Ako istorya sa inyo ha. Paminaw. Uy. Paminaw, paminaw. Dili ni bastos ha. Sa amo kayo. Paminaw sa istorya sa inyo ha. Usa dito. Ay gikasal. Babae ug lalaki. Kasal. Kasal. Kasal ba kasal? Asa dapit? Ang sira na ko. Ah, okay. Kaon po na imong gitubag niyon. Asa dapit? Siran. Siran. Oh, mga utaro sa kanser mo ni. Ano ang istorya? Na istorya. Babae ug lalaki gikasal. Pag human sa kasal, si human ang kasal no. Kasi kasal god. Human ang kaon. Oh. Asay unang hubuon sa babae? Ah, binuo ang bastos man Ah, pre. dili na bastos. Dili na bastos. Ah, binuo. Eh, unsa pa man daw hubuon na raw ang kasal. Eh, Dili na bastos lagi. bastos lagi na. Asay unang hubuon. Di ba? Di ba bastos? Pantalon. Ah, ikaw may bastos eh. Ikaw may bastos. O ikaw may magulang. Asay unang hubuon sa babae pag humakasal? Pantalon. Ah, bastos ka. Ikaw may bastos. Hindi na bastos. Dili bastos ni. Bastos mo. Dili lagi tinuod ni. Balo. Asa mo? Ah. Kasal ang babae, ikasal ang babae, asa ay una hubuon. Oh. Di kasal lang gud sila. Oh. Di mo Kanang yung unang nga murag bastos na dili na bastos. Ah. Dili lagi. Unsa pa may laing hubuon sinilas? O subuon sinilas? Ah, Unsa pa? Bastos ka. Bastos. Dili lagi. Ay yung unang hugok imong unang. Unsa pa sinilas? Sani na eh. Dili lagi na. Dili og kansilo, dili. Pante. Dili gud. Ah, bastos lang ha. Unsa pa? Sarap ano? So mga idol, Unsa man day? wa sila cancer? Oh. Sige sila bi. Ako yan, sir. Oh. Ang akong anak babae. Oh. Uy, babae. Imong anak lalaki. Oh. So, ang unang hubuon sa babae, iyang apelyido. Apelyido? Oh. Padala pa man ng apelyido sa babae kay ninyo naman ka. Dala oy. Na sa padala na. Apelyido sa babae mo dala mo gyapon Sa na. pagdala na nga lahi ng mga apelyido nimo. Ya kay middle name man na gyapon. Madala lagi ang middle name bro, isa ra ka litra. Ah. Kamo duha, puro yung una, puro bastos. Ah, tanawa, usuman. Unsa niya kung kakanser eh kay Tawa. Kani may magulang untaw dapat sa sila. Ang iyong una-una, bro, kaon man. Kaon, kung magkasal. Ala eh. Ang apelyido. Di wala man magkabalo lang alang. Ay, mong tanag, Tama di ay. Apelyido. Hindi, bastos. Madala ang apelyido sa babae, isa ra ka litra. Ikaw ganyan ta. Ya, ikaw magulang ya, ikaw pagkabalo. Nya kay iya kaon po gina. So, Alang alang kasal ko. so guys, Ikaw be. muli na ko, guys. May pa muli dito. Naglali sa doko po. Muli na ko, babae. Ikaw mangod. Ikaw. Pahala ka dai. Nauna na kag minyo, di ba na minyo na kag una? Loy. Nya wala ka kabalo. Oh, no. Video sa kuha.